karadyo, ani sa ng atong bagong drama gikan sa RMN Drama. Nga makalingaw, makahilak, maka-inlove, o makalagot. Maong ayaw ninyo si Piata sa pagpaminaw atong mga drama. Ug daghang salamat sa mga nagpadayon ug suporta sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. Ug padayon lang ta sa pagpaminaw mga karadyo. Maong ayaw kalimot sa pag-subscribe and like kadaghan pa tang maabot nga mga drama. Thank you very much everyone. Og karon sa naginapos nga sumpay ni atong sugilanon nga naguluhan sa tanang bakak, ikaw ang tinuon. Salamat nga. Wa ko nimo pakyasa. Niagyot ka. Ako si Desara Marisa. Last na kong hangyo ni Marisa. You're my maid of honor. Sarah. Wa na ko'y laing hangyoon pa. Oh man. Andam na ko pagdawat sa tanan. Dali, manglingkod na. Sarah. Sarah. Buloy, kumusta na ka? Okay ra. No problem. Maura lagi, gisapot ka. Sapot? Sapot ko taon. Ayog sapot-sapot, Buloy. Maayo man ka, ligon kag lawas. Wa kay sakit. Oo, kaluis ginoo taon. Ako, pahiuman kani ko bisag masakiton ko. Di Sarah. Lucy? Lucy? Di Sarah! Andam na ba? Ay, andam na! Andam na ang lamisa! Okay, mga una na ta. Una ta magsultihan na yung maayo. Oo. Salamat nga niya ka mo. Gipakuha ming day Sarah, ma'am. Salamat kaayo. O ikaw, Riza. Kumusta ang imong gisapak? Wa ka kuyap. Usahay, ma'am. Malipong ko. Nagyoy ni Ana, iha. Magsukaon niya, magpanglipong. Bitaw, ma'am. Swerte lagi kaayo siya, mami. Makakita siya siyang liwat. Bitaw, iha. O sige, mga on-on na ta, okay? Riz, gamay ra lagi mong gikaon. Okay na. Busog na ko, Sarah. Anak gitingali nang magsabak, no? Gamay ra kaon. Tingali. Hala, kadiyot lang. Si Robin, nanawag. Kinsanak, si Robin? Yes, me. Siya ning nanawag. Basinog mangintriga na sab ka na kanimo, ha? Nanawag ra ba na nako? Og iyang gidaot si Piolo. Mao ba, mi? Ayaw ka nagtubag ka? Nagsamog-samog na siya. Akong i-off, mi. Di. Magsiki lang og daot kang Piolo. Ako'y manawag anak niya. Gitawgan ko na. Padayon lang ka mo sa pagkaon, okay? Excuse me. Hello? Tita Ibilda? Robin, mo hangyo lang ko nimo. Ayaw nakasula pa ang among anak. Maayo na ang iyang kahimtang. Nakontak ni mo, mi? Ang bimibi, magkiksalati ko. Niya. Makigsulti ka? Di-off mo na nimo. Nya karon makigsulti ka? Okay, Riti. Mi, ang bimibi. Hello, Robin? Sarah? Sarah! Asa naman ang banyaga nga Piolo? Di asa kong atubangan. Nagsabot na mi sa mong kasal. Og dapiton ti ka. Ikaw ang mobilo na mo. Shit! Di usab si Risa. Siya ang akong maid of honor. Unsa? Shit!
Di apod sa buloy. Mo'y best man ni Piolo. Ano? Sarah, nahibaw ba ka? Ka na si Piolo. Murag doon na kalabigitan ni si Risa. Sorry, Robin. Dili na ko mo dawat pag-intriga. Love ko ni Piolo. Og love sad na ko siya. Oh, Sarah! Dili na ko daling madutlan og intriga. Finalize na me. Unsa man? Ikaw mo bilo na mo. No! No! Bye, Robin. Sarah! Sarah! Shit! Magmahay mo! Magmahay mo! Labayon ka mo ganada! Labayan ka mo ganada! Puslan man! Wa na ko! Papasun na mo! Dili na magsilbi ang intriga. Salamat, anak. Iya pang intriga nga si Piolo o Risa. May kalambigitan daw. Di man kumutuo, ana. Kay mahal ko ni Piolo. Dili ba, Piolo? Yes, yes. Kadungog mo. Mahal ko ni Piolo. Og ikaw, Riz. Dili pwede ka ka makahimos pag ilog ni Piolo gikan nako, diba? Kuan, kining... Di, mi. Mura lagi mo og doon gikahadlokan. Nagunitay lagi mo. Wa man. Wa, oy. Unsa man kuno'y among kadlukan, ha? Aw, lagi. Kapoy ning intriga, no? Lahi na gyud ang akong kinaiya. Diba, Piolo? Kani adto. Dali ra kayo ko ma-flare up. Ulbo dayon ang akong kasuko. Oh, tinood ka na. Pero karon lahi na. Tuod, Riz. O yun ka nga, ikaw ko may mahimong maid of honor. Gamay lang kayong panahon nga akong pangayuan ni mo. As best friends, sige na. Ayoko balipari. Kuan manggoy, Sarah, kuan kining... Ayok ka pala ka, dili magdugay. Dili magdugay ang among relasyon ni Piolo. Sarah. Anak. Sarah? Sarah? Sarah, ano ka? Ayoko na. Ayoko na. Anak ko si ayaw na. Gihangyon ang ako sa kamatayon, mi. Ngidili pa ko dagiton. Oh, Unsa? Sarah? Sarah? Ayaw lang kayo mong kaguol. Relax lang mo, ha? Daddy, mo inom kong tubig. Tubig? Tubig? Oh. Di Piolo, ihatag niya ang tubig, oh. Salamat, Riz. Salamat, Piolo. Shit! Hey! Ngita dyan mong sakit sa lawas, Pwes! Dili mo magmahay. Ako gug ipakita ninyo kung kinsa si Robin. Not so easy na inyong balibaran si Robin. Defeat? Shit! Is no place for me. Ang kapildihan, way lugar din ako. I bring you into hell. Diyan. Sakto na ni. 45 caliber pistol. Puno-pud ang akong magasin sa bala. Ug may hand grenade pod ko. May armas lagi na siya. Ngayon niya, ha? Ngayon niya, angal mo? Gusto mo musilon ta mo, ha? Gusto mo? Ha? Pamahawa ko! Pamahawa! Di ko gusto makita sa iyong mga naong! Pamahawa! Pahawa! Bye! Nalingaw
Paminaw ba mo? O naglagot? O gikilig? Maong ayaw niyo si Piata o paminaw sa lain na sad natong mga episode para makasubay mo sa atong mga sunod pa nga mga sugilanon dire sa drama sa RMN. Daghang salamat!